Guys, maayong buntag. So karon ay mga pita guys. Mga pita. Mga pita guys, kapag naman magkaraw-karaw ka din ang mga bata na tulog ka. Ikaw ang nagkaraw-karaw ka. Ang ikaw ang nakita alas 8 na. Hapit na rin na mahuman amo ang karabasa ko to 27. 29 man ta dapat niya kay fiesta man sa Balingwan ang 27 o ay 29-28 ng humano na mo sa 27. Hapit na. Init kay lamig kay higop sa init jud ta. Ngayon na ang gasol init-init. Dugay na sabi mga duwan na kabulan. Ay maglungag dator man sa kalayo. Kanang damalian. A few moments later. Mauna din yung update sa tuhang batong puryabuyag siya. No, tambok jamo nakaduol magud sa balay ato sigid siya mamonitor permi sa bagbigbis-bis. Nya. Tambok siya guys, puryabuyag. Ito ay tanglad. Na kami dani dapita. Mga kuha na siya ana ang luya. Dugay man daw na magturok ang luya. Pero niya ibutangan na ni Luy sa harug-harug. Kahapon sa hapon.
Itong libuk-bukan niya to ni tiwason. Kay pa nang uban nagkatay na oh. Aksyon na siya katay. Gani ding batong guys, ikinandan din ni ang tumoy imo siyang putlan para magsalingsing-salingsing pag magkatay na. Wala na. Thanks God kayo ni ang naalasayos pa pero grabe ka init. Ako pong mga tanom dito pikas. Para ang dito. Ipabisbisan ko na niloy-loy. Human. Ako nasa ning pikuho nasa na namo dana. Putangan nasa na napugulay kani. Kwa tung kwa nunig bakante. Ay sayang kay ang bakante. Kapita dala hilamon-hilamon kay sayo buntag. Pag-apas ta kay init.
Gitsatan ako te. Apa kay nagtubong? Nagchat ka po niya. Dili nagtubong ba? Dani man naglabay karon? Naghatod. Ko ka klaro dito iya ba to mama? Iya guro mama. Nagchat man ko niya. Igo ang ko nagchat. Kung naman din ko nag-online kay gigamit na ko. Aman mo te. Ag hulog sa ko sa kwarta balik ra ko niya. Katoy mo ignon gapon. Oo. Ako ibalik. Sabi ko magpamista na mahingoong. Di oy. Kapit na ba da? Ay, unsa mo karong pizza te? 20. Ugma. Bispiras. Biras og man antinde karon. Si Bantang dayon 20 26 27. Grabe dagi ang nag pista ng Mayo da. Basin unya ba? Baka anhi siya dani na. Oh. Di pa kayo siya magpaasawa di dana lang niya akal sa dana dapat sa imo. Oo, ako to inyong kay para sad na kanang ako magkuan po na kay sad inana na tiket guwang naman na. Siguang na gid na. Oo, di. Yun lagi niya. Naman siguro iakal gamay og dako. Naya gamay, mo gani na yung ko nga ka na aray mo ako ipakuan. Nawa para ba na nakasawa? Sagal kay na iyang akalte. Wa pa na suka nakasawa. Wala pa nasukat? Wala. Anna, Sagal hagal kay ba? mag-inawaya gid na dani sa ako unya. Mao. Iya naman ang gikuan Ito nga. nga magkuan ra ba gining ako kay kanang dumaga pa siya mangaway din siya kay dumaga pa. Ito ka na ra kay Turo guys. Umana ta tambok kasi nga tanan natong tanom guys. Tara. Napay gagmay kay ulahi man na ako siya gitanom. Kani mo ning pag-upila pa lang ni siya kasi mana. Naglakatay ng uban. Tara. Yatuan na dahin po ning bisbisan. Ini siyang bisbisan.
A few moments later. Sa atong garden dani sa luyo sa balay guys. Wa ginanurok ko. Pareha gini sa ilan eh. Wa nanurok. Wa nagturok ang okra. Dani. Hala ka. Nara guys, ang diripot sa luyo. Nandagko na gid siya. Kabaho bas. Tagas ng guys. Ito ang ilubong. Ilubong na tong gay para maapil pagkamuti. Para kada siya magturok na magunod o kaluyan. Nara akong okra daggo na. Kani okay, wag ginako nakuan ba. Wala gini na ako balhin. Bis pa dani si Luy ra. Okay. Ako tunon. Wala na makuha ng hus kay sayang ang hus kabalik-balik. Tura ang okra. Hala. Nan akoy. Bisbisan na. Kanirang okra. Bisbisan. Tura guys. Nanurok na itong okra. Wala man ito Ito naalagi baka. Naali baka dani. Hindi naman siya tai sa baka. Nato ni butang sa punuan. Fertilizer yan ni. Masih baka. Lagi kuan mo din sa baka oh. Ay, giibot. Mo di ay may lang dito sa luyo wala. Na pala nito. Kadir ba siya nga kuan okay ka ng mga animikon hala pwede mo siya magluto ko ng talbos kay nga na parang siya sa aning pula nga talbos para mga adi baka dani di ay atong tanong mo pa mga bisbis ito asireluna sa'yo kay siya nag laba kamatis yan, magsihas-hihas na po rin ta kay human naman tagbisbis anta maglabat ta sa mga pantira ni mga brakay init kaayo
Ang katong mga dagko si Duli ko inya maglaba. Inya, gadali ta kay. Dali ra kayong oras inya. Pag abot og alas 8 mag ready na punta kay para eskwela. Kahit sa ganyan trabaho. Waas atong ipit-ipit dito ka. Buta nga. Wala yanan sa pante. Princess! Mama guys. Karo. Yung kayo nga, maglabat at protein na. Ang kauli ko. Hindi sa matalan kay pagkahapon, mag-florist, ay mag-assist sa mga bata. Kay kasi kayo ang life na ito sa ito. Sa Japan lang ta. Loy, pamisbis mong sa buwag mo dito sa loyo. Dito mo ang tuan. Ang baulan dito sa loyo. Kasagdan sa ito namo. So, kunat naman kong bulanghoy na. Sila muna naman niya ang kamuti kay nanguan naman, hindi naman to at nanunong. Dami na sa mga bagko. Iwasan to lampas, kaya walang og. Ano na. A few moments later. Good morning sa mga pamigatas. Nara. Init pa mi guys. Tao. Tuba to. Init pa mi guys. Ito, tamis na mo. Cek betul. Hawa.